sa Castillo Citizen na kahiagom og paso human masunog ang ilang balay sa Cagayan de Oro City. Ang dugang detalye sa live report ni Ethel Ipanag. Ethel. Real maayo na lang kay naluwas ang usa ka senior citizen og simpleng paso lang ang iyang naangkon dihang masunog ang balay niini ganihang buntag. Daling girespondihan sa Carmen Fire Station ang nasunog nga balay sa pamilyang Ong sa usa ka subdivision sa Upper Carmening siyudad. Base sa initial nga investigasyon sa kabumberohan, nagsugod ang kalayo sa kwarto sa senior citizen nga si Patricia Ong, kinsa nakaangkod og paso sa iyang lawas, human gisulayan niini sa pagpalong ang kalayo. Mayo na lang nakagawas gilayon sa balay ang tigulang. Ginahinay na niyag ikling ang iyang ginikanan kay ang tuloy ang sistema sa ilang balay. Tulo siya ka kwarto. Naglain og kwarto ang mama, naglain pud ang papa. Wala pa sa masuta ang hinungdan sa sunog, nga midamyos og 1.2 million pesos. Posibleng nagsugod ang sunog sa extension wire sa aircon sa kwarto sa senior citizen. Bisan simentado ang balay, apan daghan butang sulod sa balay ang daling masunog nga gilamoy sa kalayo. Temporaryo karong mihikling ang pamilyang Ong sa panimalay sa iyang kabanay. Hangyo sa kabumberohan sa mga namuyo sa Barangay Carmen nga kung dunay sunog, mutawag gilayon sa numero nga naka-flash sa screen. Ang response time ba? Kay dali ra gyud kayo within a span of seconds dako na kini siyang kalayo. Real tambag sa kabumberohan nga likayan ang pagsaksak og daghang electrical appliances sa usa ka extension wire tungod kay posible kining mag-overload og makamugna og sunog. Angayan sab ipasusi sa electrician labi na katong mga daang panimalay kung masaligan pa ba ang mga linya sa kuryente aron malikayan ang short circuit nga maoy hinungdan sa sunog. Real. Daghang salamat, Ethel Ipanag.